Okay, sir, pangalan na to, sir. Danilo Pitaw. Madungog. Danilo Danilo Pitaw. Pitaw, taga asa man ka, sir? Taga Krambataan. Lambataan. So nakadire para ihatod nimo diring pitaka nga imong nakitaan. Oo. Asa man imong nakita na, sir? Sa bangko ra, restapad, hapit na mahulog ba pag kay naman ako sa pasahero na ako nga last na pasahero, ngayon sa di man ako Sir, di man ako kinsa man di ini? Di ako kuha sulod lang nako dire, ko ako lang ni adto sa kuan. Pulis nya. Nako last pod nga pasahero karon nangayo ko nag-advise kung unsaon man nako day nga nakita nako ba nga pitaka. Unya walay kuan, walay ID, walay unsaon man ako pag-uli ani day siya. Ato na lang sa charm. Ang unang pasahero. Ang pasahero. Inaog siya diha sa may exit. Mo nang ari ko karon. So asa ka gikan ato ug asa nimo siya gihatod? Murag diri sa Bataan. Bataan. Kung kana bitong nay kuan na gulayan, kantos Bataan. Murag diha lapu-lapu Bataan kanto. Yeah. Nakay ninumduman niya gidudahan nimo nga basig mo ay tag-iya. Kantos siya. Unsa man to, estudyante, Parent. Nagikan siya po dito sa unahan sa Bataan pa sa Bataan gyapon siya street dito. Paana siya dire. Nya dahil gihatod nako, gi-drop nako di as may kantos may dapit sa lapu-lapu Bataan. Asa man day siya naglingkod sa planset? Dire sa front. Okay, sige. Atong tanawon ang sulod ana, atong tanawon para ma-witness na to. Kung basig inigkuha niya, at least makuha niya wag yun na ilabtan ang kwarta. Sige, atong tanawon. Para maihap na to, sir. Atong amblihan kami. Sige. Okay, hapon na to na. Uy, dapo-dapo gid no? Dagani. Sige, there sir. So wala siya identification card din eh. Wala may kuan, moram Wala ID. Kani rag yung kwarta. 1 2 Ang nasa sulod sa pitaka, wala gyud ID, sir. Wala Pero naay papel. unay papel. So, ang kanang papel, pwede na to nang gamiton niya, maoy inikuha niya. Pwede niya isulti nga ang nakasulat sa papel kay na may mga lista go dito. So kung siya gid ang tag-iya, kabalo siya kung siya sulat sa papel. Kabalo siya kung Simple siya gid ang tag-iya. Unya mamayungan man pud nimo, di ba? Kung makita nimo sa personal. Babae. Babae, Mga pila edad ato, sir? mga natos mga kuan, mga 40 siguro. 40. Okay. O Sir, mga 30 baka pataas. mga unsang oras to gani, sir? Mga oras to mga alas 10 kapin siguro to. Alas 10 kapin. Kung mga anak. Karon Karon daw. Sir, mga tagianay, una mabalik pa ba dili pero sa imo, sir, nganong gibalik or nangita kag pamagi nga mabalik sa tagianing kwarta, sir? Kuan manggod lisod manggod kaayo og manguan tag kwartang dili atuan ya dili atong hinaguan. Na nga kung nagi makita nga kwarta nga dili gid ato ang hinaguan para sa kuha lang ha, dili madto sa uban. Iuli gyud ato kay sahi ra gud mangning kamot ta kapoy kay mangitag kwarta niya sa kalit lang mawala. Nya ikaduha ngani pangawat mo gud ning ani. Karang wala to nimo gikuha nga personal sa iya pero pangawat na siya. Mahulog gyapon na siya pangawat. Kawat pangawat na siya. Manang iuli gid nako kay dili man ato mahulog ta ani pangawat. Di po ako nga Dito. magamit Ay isa gyud dito gyud. Sir, panawagi, sir, ang kung makakita ani kailaman o mismo siya, ipanawagan niya ang iyang pitaka na karon nimo gihatod diri sa charm. Sige, sir. Kanang kung kinsay tagiyaan kani ari alan sa charm na dire giuli nako kay wa ko kay balo og kinsa gi kuan pero suspect nako ang last nako nga pasahero nga katong dito sa Bataan basig siya tag-iya or dili man gani siya basta makita ni kani makita ni siya
Arial diri sa charm. Paliog lang ko. Okay. Oh. John, Salamat. kuha iyang number, unya pag makuha na siya, sir, pwede ka na mo tawagan para mag-meet mo, para makita kung mo siya, nga siya Oo. gyud. Oo. O, tawagan ka na mo kung nanay mo claim anay diri sa. Sige, sige. Okay.